pag-ampo sa dili pa matulog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat, Ginoo, para karong adlaw, sa kalampusan nga akong naangkon ug sa mga kalisdanan usab nga akong naagian karong adlaw. Daghan kaayong salamat sa imong pag-uban kanako ug pagpadala sa balaang Espiritu Santo nga maoy nagagiya kanako sa pagtuman sa akong mga buluhaton o mga responsibilidad. Daghan usab kaayong salamat, Lord, sa mga tawo nga akong nahimamat ug sa mga tawo nga gihimo nimong instrumento nga maoy makatabang kanako. Pasaylua ako, Ginoo, sa tanan nga akong mga sala o nabuhat karong adlaw nga wala nimo kahimot-i, ilabi na sa mga sala nga nahimo ko sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.